Mas hingusgan pa ang pagsabuag sa Simbahang Katoliko sa Sugbo alang sa kausa sa pagkasantos ni Venerable Arsobispo Teofilo Camobon. Sinico Sereno sa report. Karong bag-o lang giila sa Simbahang Katoliko si Arsobispo Teofilo Camobon nga usa na ka venerable, usa ka ang-ang aron mabayaw na sa altar sa pagkasantos ang balaang arsobispo. Subay niini, nagplano karon ang Committee on the Cause of the Canonization of Archbishop Camobon nga mopahigayon og Thanksgiving Mass ug pagbasa sa decree nga nag-ila na sa obispo nga usa ka venerable. Usa sa gipasabot ni Father Mar Balili, Vice Postulator sa Committee on the Cause of the Canonization of Archbishop Camobon, nga magpabilin gihapon ang gigamit karon nga pag-ampo alang sa namatay nga arsobispo. Dili gihapon nato pwede mahimuan og imahin nga ibutang sa altar, dili gihapon pwede ang public veneration, og dili pa pwede nga moingon ta nga Archbishop Camobon pray for us. Iyang awhag sa mga Sugboanon nga padayunon ang private veneration sa arsobispo og mga muyo sa kahitasan og usa ka milagro aron mabayaw na ngadto sa pagkabiyato si Camobon. Sa pagkakaroon, ang sagad na hitabo maong answered prayers human sa pagpangayo og tabang sa mga deboto sa balaan nga arsobispo. Gihulagway ni Balili nga paspas ang pag-ila sa simbahan sa balaanon nga kinabuhi ni Camobon, apan mitataw nga mas higpit nga proseso ang gisubay aron matawag ang kaayuhan sa sakit nga usa ka milagro. Ang iyang sakit irreversible. Ang iyang sakit dili na gyud maayo, no? The number two, kung maayo man, dili ma-explain sa doctors ang iyang kaayuhan. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.